Mga produktong ginama sa salin o hinilibis sa kahoy, gihimo ang mga souvenir item nga tatak lapo-lapo. Kini sumayusab sa Zero Waste Program sa usa ka pribadong kumpanya sa pagpakiglambig ito sa lokal nga gamhanan sa Lapu-Lapu. Ani akong report. Kini ang sakayan nga usa sa mga tatak sa dakbayan sa Lapu-Lapu isip Historic Resort City nga gilibutan sa kadagatan. Busa ang mga tao nakadepende gyud sa sakayan aron makalabang sa mga isla sa Lapu-Lapu. Sa yuta usab aduna usay bus nga kasakyan sa mga upunganon. Kung moadto ka sa upon, siguradong bisitahon usab ang simbahan sa Nuestra Señora de la Regla. Kini ang mga ginagmayng obra nga gihimong handumanan sa mga bubisita sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Makita ang nakaniyang souvenir items, sama nining kahoy nga wall clock, mga wooden frames, mga gitara. Ana usay chessboard nga gipahaom nila sa kasaysayan. Kang Lapu-Lapu kining itom nga habig samtang kang madjilan ang puti nga sign. Kining tanan mga produkto gikan sa kahoy sa gipalambo nga wood industry. It is beneficial for the environment. Nowadays, the consumption culture is unsustainable because society is unable to recognize the importance of recycling. Sa usa ka video presentation makita ang plantasyon sa kahoy didto sa Mindanao nga gi-harvest na aron himuong magamit sa konstruksyon sa building. Gipakita usab ang paghulip sa mga naputol nga kahoy pinaagi sa tree planting. Gipaniguro nila nga nahasubay sa lagda ang pagpadagan sa ilang industriya. Ug aron dili mausik ang mga kahoy ug maangkon ang zero waste, gihimo nilang souvenir item ang mga reject nga kahoy. Gani ang sawdust gihimong haling o fire starter. Usa kini sa nakapaagdi sa Lapu-Lapu nga makiglambigit alang sa branding utatak upon nga mga handumanan. Pasalamat mi nga they have think of Lapu-Lapu as one of their conduit kuan ilang as their partners sa kaning business. Usa-usab kini sa mga magkapahinumdum sa mga turista sa mamulupong kasaysayan sa Lapu-Lapu City. For tourism, ang kuha na ni Zel, ilaha gini, dili wa milabot. Ang amo lang is itabangan sa Manila to promote Lapu-Lapu as a destination. We hear ang garbage atong gisred and we make it into a footpath o katong hollow blocks. Ang sa ilaha is ang wood, waste sa wood is they make it into something.